Good morning! May buntag. Today's video, maghimo ta og breakfast. Pamahaw sa Bisaya. Hindi mo kung bread. Bread na na butter. Kaya human akong pamubo sa akong mga gamay na tanong. Kaya plantitos, plantitas. Gamay pa akong tanong. Mangayip ako sa mga silingan. So, bread. Ito pa yung ito. Hayop. Tanto butter. Bread. Kung pamahukan, itlog o bacon. So na siya. Plus coffee. So, taga-Domingo for Saturday, big breakfast. Special day. Among big breakfast kay bread, bacon. Pero sa probinsya, ang big breakfast kay lechon, mga isda, mga sinugba, manok na Bisaya. Tapos, pinayin na to. Scrambled eggs. Butangan na to og garlic salt. Tapos butter lang atong i-butang. Lunod. Butangan na to cheese. Butangan to siya cheese.
cheesy egg. Tadaan! Ano siya guys? Itong butangan og oil. Gamay. Tapos bacon. Luto na itong bacon guys. So karon luto tao. Hash brown. Hash brown. Atay off ang gas.
breakfast. Cheesy. It's my breakfast. Mga unta guys. Strawberry jam. After nako mukaon, magdiwas ko og limpi. Second batch. Kay dili madalag. One day kay kapoy. Akong coffee. Dili mahimong dili ko mag-coffee every morning. Kaya magduka ko. So, mao na siya. Abang scrambled egg. With cheese. Bacon. Salamat sa pagtanaw sa akong video for today. Please like and subscribe my YouTube channel, Ang Probinsyanang Bisaya, and also follow my Facebook page, Ang Probinsyanang Bisaya. Thank you. Salamat.